Sa gihapon ako magahimamat sa matag usa sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, kansang kiningalan na siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon ug sumalabot. Mayong gabi diri sa Amerika o gikan pagyuko sa akong pagduty. Lapoy unta kayo akong panglawas kay tibuokod adlaw. Balor og 8 ka oras tinindog kay nagtrabaho. Apan bisan pa ni ana, mugahin gyapon ko sa matag usa sa paghisgot sa mga balanong pulong ug pagpahibalo usab unsaon pag-angkon sa mga panalangin nga gisaad sa langit ng trono. So sa akong panawagan karon sa mga bag-o pa, welcome kamo nga moapil mo ning akong gitahas nga samtang di pa kog Amerika. Akong pahimuslan ang akong panahon samtang di ako karon diri. O gusto ko nga sa akong pagpahimulos nga di ako Amerika, apil mo niini. Gusto ko nga makasabot mo nga moingon kung apil mo niini tungod kay ngano nangita ko karong taong mga matarong nga moapil og ampo pagpangaliya. Ilabi na atong gihimo ang panagsimba nga nagasugad sa Amerika nga lahi sa tanang mga relihiyon. Kay nganong moingon kog lahi, kay wa magahimo ang ubang mga pundok sama nini atong gihimo. Hingabot naman kog klase-klaseng mga nasod. Wa gyoy nadungog nako nga magwali nga hingdasig nga mukuyog sa pag-ampo kanang itudlo ni Ginoong Jesucristo. Alang sa mga bag-o na itong mga viewers, tuganan mo na ko kung sa itudlo sa pag-ampo ni Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Ang sulod sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6 nagaingon, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. Kung pag-ampo mo sa langit nun, nga amahan sa tago, kay ang amahan sa tago, magatubag ka ninyo. Sumala sa kong pag-ingon, sa pagsulat ni Mateo nini, ang panahon atong kalendaryo sa una, common era. Ang atong kalendaryo ron, nagsugod sa pagkabanhaw ni Jesucristo, nga ginganlan og ED, after the death, human sa iyang kamatayon. Kining 2025, ED man na siya. So karon mga kaigsunan ko, mudasig yun ko sa matag usa sa pag-apil ni ini. Kay og malista muna ko sa Magic 100. Kuan yun ako. Tumanon yun yung akong plano para ninyo. Tingali mo yung kangasir, wala ba ko nagpabautismo? Ayaw ka problema na. Kaya kini itong bautismo, way pug sanay. Apan sa diyang magpabautismo ka nining akong ministry, nagisangon sa Ginoo, akong gi-incorporate yun para nga legal ta sa kalibutan, ang U.S. Edward Bation Ministries International Incorporated siya, makahimo sumala sa gihimo usab sa relihiyon. So ang atong himuon ron, magtapok ta. Asa ta magtapok? Sa balayra, sa inyong balay. Ang atong gamiton, ang kwarto. So, niadtong wala naka-apil atong miaging panagsimba, pwede mo maka-apil. Bisa nga di karong gabi, inyo nang i-replay. Dayon adto mo mag-replay sa inyong kwarto. Himua kini sa kinising-kasing gayod, kay di ko gusto nga buhato nato ni sa murag kalibutan ng tingwa ba. Ang butang ko'y pasabot ba nga, muapil ang kaani kay para sa $1 million. Million pesos. Kung mo na una ayaw pag-apil. Kaya nga naibawan na sa Ginoo. Hing-apil ka ni ini tungod kay gisulti ni Ginoong Jesucristo ni. Unya, kay gisulti man niya, na ay mga panalangin nga nagasunod. Ana ra nato isgutan ang nagasunod og muabot na kini. So, natong miaging Domingo, gitandog nako ang mensahe ni Jesucristo niadtong usa ka pukot. Alang sa mga wa nakadungog sa atong mensahe, akong i-review gamay ug basahon sa nako balik
ang Mateo kapitulo saan ako ni Kontios. Kapitulo 13 versikulo 47. Usab ang gingarian sa langit sama sa usa ka pukot nga gitaktak ngadto sa dagat og sa nakakuwag mga isda nga nakalain-lain. Muna ang atong ebanghelyo atong miaging pagsimba nato. Ang gingarian kuno sa langit gipakasamag pukot nga gitaktak sa dagat og nakakuha. Atong tiwas og basa ni kay aron yun masabtan nato ning unsa ning klase sa pukot nga taktak dito sa dagat. 48. Ug sa napuno na kini gipanagbutad sa mga tawo ngadto sa baybayon ug sila naglingkod ug ilang gipili ang mga maayong isda ug gibutang kini ngadto sa mga sudlanan apan ang mga walay pulos ilang gisalibay. Okay, ani ana ang resulta sa pukot nga gilabay didto sa dagat, giitsa sa diha nga gitabangan sa mga tawo og bira. Ambot usa ka tong klase sa pukot kay pura man to kana bang tuyok ba, gibira na. Pagbira daghang sulod na ay way pulos nga isda ug naapoy mga hamili nga isda. Ang way pulos gilabay ug ang mga hamili nga isda ilang gihipos, gitigom. Inana puna sa langit ng trono. Iyang ipakasama ang langit ng trono sama sa pukot. Sama karon ba? Daw pukot man yung pag-ibanghelyo. Kaya pagwali, daw pukot ni. Nga ang tanan na nalinghog tanang mga reliyon, apel sulod ang pukota. Bisan pag mayong ko nga, imong reliyon mauray makaluwas, apel ka aning pukota. Kadto pong reliyon nga, dili makasiguro sa kaluwasan, apel gyapon. Sa paghisgot ni Ginoong Kristo ni pukot, way relihiyon nga iyang gitandog. Way doktrina nga iyang gitandog. Apang gitagaan taniya og mga pamaagi unsay sulod sa pukot sa pagbira sa mga tawo. Kanang pagbira sa mga tawo ato nang itipo sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Kaysa diya nga mobalik si Ginoong Kristo, dili tanan makadtong langit. Sumala sa itong gibasa karon, gihipos ang mga maayong isda. Apan ang mga dili maayo, mga daot, way pulos nga isda, ilang gisalibay. Kanang pulong gisalibay, kung ato yun ang hubaron sa espirituhanong kahimtang, mauna ang ginganlag imperno. Kadtong mga nindot nga isda nga gipanghipos, mo kadto ang mga Kristohanon nga nagsinsiro sa pagpangalagad ngadto sa labang wa kagahom o gipanghipos sila kay nganuman pasudlo na sa gingarian sa langit. Kini kun ako ang inyong pawalihon. Dili reliyon kadakong hilo yun ang reliyon sa imong kinabuhi og ikaw manalingog og reliyon. Kay ngano? Hutdo nimo basa ang Biblia. Way reliyon nga tandugon ni Jesucristo. Ani ra po ka mubasa aning kuan? Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kay wa na yung mga reliyon ani. Pero og mo padayon kag basa paingon sa kuan, pinadayag naghana kayong mga reliyon dito. Daghana kayo. Apan kung ani ka aning pag kanibang good news ba, mayong balita, mo ni itutok diha. Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kay para yun gingarian sa langit. Karon sa imong paghunahuna unsa man ka sa atubangan sa Ginoo, maayo ba kang isda nga nasulod sa pukot? Di magdugay maghisgot ko o kanang panalangin nga imong madawat. Atong hisgutan sa ni karon. Sa akong pagsibya nito miaging Domingo, naghangyo ko nga musimba yuta og daghan ng mga pastor mi apel ni ini
mga pastora ug mga Kristohanon. Mao ni akong gipangita. Nganuman kay giisip ni sila sa langit ng trono mga matarong. Kay miingon ang Biblia, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Mao ni akong gitutok pag-ayo nining mga nanalinghog nako nga mga matarong tao. Wa ko na nangita og mga taong mga sagoy-sagoy, mga palahubog unsa ba diya. Kay bisan unsaon nag-ampo di yun na sa sulod dito sa langit kay nganuman sagoy na gunadaan. Ang gipangita sa Ginoo katong mga matarong tao. Sa diya nga ikaw mo apel og duyog og ampo nini, ako ning barugan. Ako ning tagaan og dako nga gibugaton alang nimo nga mo apel og ampo sa labi na ning ampo sa panalangin. Ampo man sa panalangin, dili man yung ampo sa unsa ba pang ministry. Panalangin pagdawat sa panalangin nga katong giingon sa Malakias 3:10. Kini atong gihimo matag Domingo, i-replay lang ninyo itong miagi na kong simba sa matag gabi di alas 9 apilag ampo kay kada simana ko nag-apel og linya nga mahimong milyonaryo. Unsa may tuyo na ko nini. Kay kuwaon na to ning maayong sulod sa mong pukot. Kadtong pukot nga nahing sulod namang giuban nga naminaw na to ron. Dili gyud mo tuon kontento lang siya sa iyang kinabuhi. Ako, kontento man ko sa akong kinabuhi. Apan gusto lang ko nga gitagaan ako gibugaton ang pamulong ni Jesucristo sama sa Juan 21:15, 16 ug 17. Kay og di na ko ni panubalingan ning mga sulti ni Jesucristo, mamatay na lang ko. Di ko kahimutan sa langit ng trono. Gusto ko nga samtang di apa kog Amerika, kay gipadalaman ko diri sa Ginoo. Moingon yung Ginoong kapadala nako kay nganuman. Hingabot kog Amerika dili gumikan kay na ako'y daghang kwarta. Gumikan lang sa akong pagtuo. So sa diya nga diin ato ning padayon na gyud mo mga higala, igsuon, pastor, reverend, bishop, pastora, apel mo niya. Sa diyang mo apel mo, pag-comment mo sama nini akong paginabi, mag-comment mo, sir, apel di ko na sir. Sa diya nga diin buhusan ko niini kay kanunay ko nag-apel niini. O ibuhos yun sa Ginoo sa akong paghago diri sa Amerika. Ikaw nga nanalinghog nako karon, ikaw nga hing-comment karon, sa labi na og ako makita ang imong comment dito sa akong panagsimba atong miaging Marso 23. Ilista ta ka. Kung kapin ka sa 100 sa magic nga mga tao sa 100 ay kaguol. Ang importante lang akong yung ayuhonig panawagan ron para nga masabtan yun Palatang karon niadtong Agosto 16 hinapil ka. Pagkatong miaging Domingo, Agosto 23, wa kang apil. Ayaw ina nga diin ipariha ka nako atong mga kanunay nag-apil og simba. Makadawat ra ka gyapon kay isugod ko ga apil ko ka. Basta mo apilan ka. Bisan pagkaduha ra ka mo apil hangtod maabtan ko. Di yun mahitabo nga di ka nako piksan. Kaya nga naman, akong gikwinta ang imong tuhod. Akong gihuna-una pag-ayo ang imong tuhod nga napiko na kay nag-ampo ka duyog sa atong pagpangaliya. Kaysa diyang mo duyog lang kag-ampo nga uban sa pagpiko sa imong tuhod. Mao ni gipangita sa langit ng trono ron. Kaya nga naman, ang ampo na to ron halos-halos galingkod, halos-halos gatindog kay nga naman. Mukatawa sa kunin. Kay bugat na atong lawas, dagko nagtiyan, nanambok na tapag-ayo, nga mauna nga inig ampo magluhod, minutos na lang ang atong matag. Mauna nga, kung mahimo, praktiso na to atong tuhod, atong tuway-tuway,
ug luhod kay nganuman. Usa na kapamaagi nga gidapat nimo ang imong tuway-tuway sa pag-ila o pagtawod nga halangdon ang imong gisampit. Ako tagaan ni nako og gamay kuan istorya. Kanang mag-ampo nga magtindog, madawat gyapon na. Kanang mag-ampo nga galingkod, madawat gyapon na. Ug kanang gaampo nga gahigda, madawat gyapon na. Depende sa sitwasyon. Palitan dai gadaot ka. Di na gani ka lihok, di na gani ka bangon. Ayaw ina nga di ka makahimo pag-ampo, makaampo ka bisan pag lubog ka sa katre sa balatian. Dawaton gyapon na sa Ginoo. Depende na. Kung palitan ka ron nagaampo ka nga gahigda. Nakita sa Ginoo nga luya ka, alang-alag di na niya dawaton. Pero og sakto kag kusog, sakto kag kaon, sakto kag lawas, unya mag-ampo nga gagahigda, perting tapulanan nagyo kaayo nimo. Muna ang gingarian sa langit, tinapulan nimo pagsampit. Muna nga kung mahimo samtang ligon pa tong tuhod, ligon pa nga tong lawas, atong pikon siya sa pag-ila. Sa langit ng trono nga siya ang labaw sa tanan. Mura ba tao ka na bang nagpaubos ba ta? Yan ang gaampo ka nga galuhod. Mismo gani si Ginoo sa Kristo galuhod gaampo eh. Ayaw ing na nga kung mag-ampo siya sa iyang langit ng amahan, dako siya respeto. Muna nga atong ibalik ang formula nga gigamit ni Kristo. Kanang pag-ampo nga galingkod kasayon kayo na. Naanagutag lingkod. Anad na kayo lingkod oy, nga ampo. Anad ganit taga ampo nga gatindog. Apan wayo taga anad anang naanad anang ginganan og ampo nga galuhod. Ako mga igsoon sawa pa ko kabot og Amerika, mao yun akong kinaya nga magampo ko magluhod. Sa tanan nga naay simbahan nga akong gitambungan asa to dapit. Tingala sila pag iyon og magampo ta, luhod yun ko. Kaya nga naman, pulong mag-ampo, nagpaubos. Pero mag-ampo ka, gagatindog mo naman kag ikaw mayor. Mo ba kaglabaw sa katanan? Pusing-pusing kag ayo. Gaampo ka na. Pero og bisan pa og maayo kag sanina. Inila ang imong sanina nga murag kanang tarong nagyo kayo, halangdon nagyo kayo mo sanina. Basta muluhod ka. Wa na kwentahan ang imong sanina kay ngano nagpaubos na ka ngadto sa langit ng trono. So, apil na ining pag-ampo nga magluhod ka. Sa akong paghinabi at tumiaging Domingo, ko nga mangluhod ta. Atong ibayaw ang atong kamot. Nagapasabot nga gibayaw na itong iyang presensya. Sa diyang nga ampo ka nga galuhod sa imong kwarto, kinsa may gatanaw nimo? Ako? Wala. Di ko kakita nimo. Di ara ko Amerika. Imong silingan, di ka kita nimong gaampo ka nga galuhod sa kwarto. Kaya nga no, gisiran ko di mo imong portahan. Kinsa may nakakita nimo sa diha nga diin, nagampo ka nga galuhod. Ang langit ng trono. Nga no makaingon man ko nga ang langit ng trono, ang langit ng amahan, kay gisulti ni Ginoo Kristo sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Nagaingon siya sa katapusan, sa tumoy. Ingon siya, pag-ampo ka mo sa langit ng amahan sa tago. Kay ang amahan sa tago magatubag kanimo. Mauna barugi kanang klasiya sa pag-ampo. O unsa may saad sa langit ng amahan sa tago. Malakias 3:10. Maunay saad sa langit ng amahan sa tago nga gisulat ni Malakias sa basahon sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 10, katapusan kun sa tumoy. So pulos tumoy ang atong angay hinuktukan pag-ayo uban sa mga saad sa Ginoo. So nining tanan higala igsoon ko, mudasig ko sa matag usa uban, sa matag usa, kung bag-o pa ka, ayaw kalimot sa pag-follow sa akong Facebook. Kung naa ka YouTube, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, U.S. Edward Bation from America. O din sa Facebook, U.S. Edward Bation. Sa diya nga mo, apil ka ni higala igsoon ko, tagaig da kong bili ang imong kaugalingon.
Kay kinirang hinabia sa tanang broadcast, sa tanang magawali, kinirang kasiya sa pagpanawagan nga itutok nako ang imong panginabuhi ug ang imong kahimtang. Ngani, di madugay maghimo na pugog paghatagay og bugas. Bisan tuod og apiki ko sa akong panarbaho, padayonon ako ang pagbuhos og bugas. Nganong ako man padayonon? Kung pastor ang mahulbutan, itong agbakid mimisumay nako. Og membro, pulo ka kilo, daghan na ang nagpasalamat. Niya po ko'y panawagan. Panalitan ikaw nakadawat na og pulo ka kilo mimisumay, tungag bakid mimisumay, daghang kong napanidaan nga wa na hingbalik nako. Pero tinagana na oy. Sa kadaghang nga nakadawat na kog tungag bakid mimisumay, ug nagpadayon og paminaw, dili kasulod ang inyong mga comment kay nga naman hilabiyang kadaghang kaayong tao. Asa naman ron sila? Ambot asa na sila. Apan ang akong ipangita, ang mulahutay hangtod sa kahangturan mauray mamaluwas. Mo na akong ipangita karon, ang mulahutay. Sa diya nga ikaw naglahutay, dugay na kanako, daghan man kayong uban ron nga murag 5, 10 ba kabuk ang dugay na nga nagsunod nako. Ayaw ka bala ka. Igsuon, pastor, unsa ba ka? Ayaw ka bala ka kay moabot unya ang dakong panalangin. Hilabihan ka dako ang akong ibuhos para nimo kay ngano. Nakita nako nga angayan ka og takos ka, buhusan sa dakong panalangin. Di ko gusto nga din sakyan nako ang maong minsay sa pulong sa Ginoo para personal, para nako. Kung dili gusto ko nga ang akong giminsay sa pulong sa Ginoo para nato ning tanan. Sama sa tong gisgutan sa usa ka pukot. Pag itsa ana sa pukot, wata kay balukin sa manulod. Maayo ba og dili? Apan pagbira, mato pa sa tong gibasa. Ipamili ang mga maayo. Apan ang mga dautan gipanglabay. Sama raw sab nining akong paghinabi dinhi sa Facebook ug sa YouTube. Pila ra kaninyo ang mga maayo. Daghang mga baser, daghang mga gingalan og secret viewer, silent viewer. Watay problema na bubintang kay naay nag-view. Importante. Nganay nakapatalinghog og nakasabot. So naning kamot ko pagpasabot sa matag usa. Kung mahimo, kung imo ning nasugdan nimo, tapos sa uban sa panalangin. Ayaw ba iyon nga tilaw-tilaw lang. Sama sa uban, pagdawat sa tungag bakid mimisumay, nawala na pod. Tagaan og mga panginabuhi, nawala na pod. Unsa may buhaton ako nga magpirmi mo? Wang yo ko, sama ra po na sa Ginoo. Sa langitong trono. Ayaw ina nga, kung ako ang naniid sa akong mga followers o sa akong mga viewers, naniid ko nga nangawala man mo, nakadawat naman tagtungag bakid mimisumay. Nakadawat naman tagpulo ka kilong mimisumay, nganong nangawala man amo. Tingali ang uban mo nga, gamay ra kay na sir. Okay. Gusto mig ko. Ako mong sayran, sinugdanan ra na siya. Ang mulahutay, iyon ang Biblia, ang mulahutay hangtod sa katapusan, mauray mamaluwas. Bantayin ni akong hinabi karon kay nga naman, naniid ko ni ini. Kaysa diya nga kung ikaw magpadayon ni ini, kana akong gisaad ni mo, idayon yun na siya. Apan niya itong nakadungog lang, dayon, apil-apil o kadyot, mura bag ulog-ulog lang ba? Naibalo ba mo ang taong ulog-ulogan? Ang taong ulog-ulogan, maay na mo katawa mong isingisi o mo sagit-sagit, kay lagi aron ulog-ulogan kaniya. Ikaw po nga tandugon kayo garbo, ulog-ulogan po kang dako, hinggara po ka dayon. Mauna nga duro kang pasikat, bisag di kasikat. Ang ako mga igsoon ko, waayo ko pasikat sa kong kugalingon. Di po ko magpagara-gara kay gusto ko nga maniid sa kinsay sincero o seryoso sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung ato ning itandi nini atong panahon ron, basta mulawtay lang ka,
tingali na ipastoron na minaw nako. Sir, nakasugod na ko. Salamat tuod sa mga bago na itong mga viewers, inabot ng mga lain-laing mga lungsod o syudad. Ilabi na mga pastor, daghan na kayong mga bago. Pastor, salamat kayo. Ngayon mo kong nakaplagan ang akong Facebook. Ipalihog og sulti na sa imong kaubang pastor. Para po sila makadawat sa panalangin unya, sama unya sa imong madawat. Di pa ulahi ang tanan. Napay daghang pang panahon. Okay? Ayun ako na istorya. Kung palitan buhusan ko sa Ginoo karon dire og $1 million, ibutan ta lang og $50 million or $20 million limpyo. Isampol ta ka. Makadawat ka og pila ka milyon para sa imong ministry. Pwede na ka magamag relihiyon, imong kaugaling ko milyonaryo na ka. Dayon sa diya nga din, ibuning ipadayon. Panahon nga maghimo kog ampo sa matag Domingo, apil gyapon ka. Imong mga membro i-apil, ayaw ka bala ka kay magkadako ng imong ministry. Kay magpadayon man ko sa Amerika, palitan karon, buhusan ko. Pagkasunod bulan magpadayon ko para na po sa laing pagbuhos. Unya nagpadayon po ka, ipadayon nako pagbuhos ang panalangin niya, nadawat nako sa langit ng trono. Dili lang kay kasa. Ato lang ning isugdan karon kay wa pa man kunin na. Sulay og hatag sa Ginoo nako. Kay ug masulayan na ni. Makikita yu ko nimo, pastor. Kung mahimo laki ka ako kang halugon, pero bayad di ko halog nimo kay nya mabunalan tay mong bana. Ako kang halugon, Brad, pastor, salamat jud sa imong pagsuporta og pagampo kay hilabihan ka kusog man ka kayo mga ampo and sulbong man sa langit. Kay naabot man jud ning akong ipangandoy dire. Unya nadawat na yun. So sa diya nga magkita ta, ko pastor, unsa man jud imong damgob kana bang imong mga pangandoy. Meaning nga gusto ko lagi share nga kuan. Ato din tumano na. Una na kong plano sa mga pastor o mga pastora. Basta buhusan ako naamoy ka og galingong balay. Kung naamoy balay karon nga wa mahuman, biyaan sa nato na. Ibaligya ng imong balay nga wa nahuman. Magamatag pag-ong balay nga gikan sa pagsugod mahuman jud. Kay di malason na imong balay nga wa nahuman. Adto ta sa balay nga di buinas, di kay di malason. Tingala ka, nagsugod na kag balay, wa na human, kaya nga di malason. Apan sa diya nga sugdan na nato ni, ug buhos ni mo, hangtod matiwas na, ayaw na ibaligya, puy ina hangtod mamatay kay nga mo nang balaya nga hinatag sa langit ng trono. So dili na kinanglan haguan pa nimo. Naluoy ko kayo sa mga pastoroy, perti nilang hagu-hago, wali-wali. Sakag bukid, bisag ulan, adto yun, init, makasingot na lang. Malipay na itawag tagaag manok sa bukid. Ilain taong iyawon, ang uban kabuhi pag yun, doon bangitag sa atong manok na kabuhi man. Inatag mo tato, ikapulo na ba to? Tagaan og bakten, pertin lipaya. Pero dako pang problema kung sa ipalit nun mong page, kaya nga armuda ko. Ni anang panalangin nga di na nimo haguan, di na nimo padakao, padakuon unsa ba diya. Ang yano lang kayo, muapil kag ampo. Pagkayanuha kayo. Kung wa mo yanuhi, ako giyanuhan. Sayon ba? Pag ampo, igo lang kang magluhod god. Mga liya sa langit ng trono. Dili binahago ning pagampo. Nahimo lang ni murag bugat nimo, murag kapoy nimo tungod kay ngano, nay nagatang nimo. Mukatawa ko na kinsa nagkatang. Ang maong Satanas. Naibalo ba mo nga si Jesucristo samtang siya nag-ampo dito sa kamingawan? Sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, kasi gatang niya. Dili ang iyang inahan, ang iyang amahan, o sa bang mga tinunang atang niya dito, dili. Si Satanas. Mo na nga atngan mo anin ni Satanas. Aron di mo ganahan muluhod. Di mo ganahan mo ampo. Kaya nga gusto ni Satanas nga ikaw kanunay magkamang, maglisod. Dili na buhat sa langit ng trono nga ang mga alagad sa Ginoo maglisod. Kana sa tinuod. Apan kabubuton sa langit ng trono,
nga ang iyang mga alagad nagmalipayon ug nagmauswagon. Sige tang mayon nga, kumusta man mga igsoon? Mayon po kag mauswagon. Kung saon, uswag galisod gani kag prite pag simba. Galisod gani kag isudan sa paniudto. Mayon gani kag mauswagon. Nagapasabot nga imong bangko na isulod. Okay? Ang imong sakyanan full tank kanunay sa gasolina. Mo ni mauswagon. Ang imong kusina puno og bugas, puno og sudan. Mauswagon god. Nabaday mauswagon mamaylo. Ay na lang pagsagit nga mutubag ka mauswagon. Inalag mapurduyon. Siguro pa nga maluoy nimong Ginoo nga taon ni akong alagad, purduy man day taon. Ana na siya. Kinahanglan di ta magpakaaron ingon sa langit ng trono. Mao bitaw nga di siya mo buhos og panalangin kay ngano. Hilabihan ka ayo ra ta ka. Kuan ba nagpaaron ingnon nga murag makaya nato. Dili makaya oy, tuo mo makaya. Mo na nga di ako sa Amerika mapasalamaton ko nga gipahiluna ako dire. Aron nga diin takos ta mo iyon nga mauswagon sa diha nga diin ato nang maangkon ang mga saad sa Malakias 3:10 nga kining Sara dili ni para sa reliyon kundi para ni nimo nga nanalingog sa langit ng tawag sa imong kinabuhi. Tungod kay naapsa na ta sa atong oras, muhimo sa kog mga pagampo alang sa matag usa. Langit no namong amahan Dios nga balaan. Niyan usab kami nagaduol sa imong sagradong trono pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Mapasalamaton kami sa mga pulo nga among nasabtan pagayo. Nga ang imong gingarian daw sama sa pukod nga giitsa. Iladlad aron makakuha sa unsay makuha. Ang maayo imong itipigan apan ang dili maayo ginalabay. Itugot nga kami Ginoo resulta sa maong pag-itsa sa pukot nga kami mga matarong ug angayan sa imong atubangan. Busa angayan usab kami mangayo sa panalangin nga imong gisaad sa Malakias 3:10 nga kami gayud imong bubuan sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Ning tanan nga nagasunod sa akong pagsibya dinhi sa Facebook ug sa YouTube, itugot Ginoo nga ikaw makaila kanila sikin sa sila nga nangandoy sa panalangin nga imong gisaad. Ug salamat ining tanan nga among barugan nga amo kining maangkon kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo. Mapasalamaton kami sa mga pulo nga among nadungog, itugot nga kadto dili mo labayn kawang kun dili makapahagit kadto sa among kaugalingon sa pagbaton ug pagsalig kanimo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ang kaymayaan dungog ug mga pagpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Mga kaigsunan ko, sa dili pa ko mobiya tuod, pabutan ninyo akong mga anunsyo sa akong pagbuhos o panalangin sa 10 ka kilong mimisumay o sa tungag bakid mimisumay sa mga alagad sa Ginoo. Daghang salamat ug hangtod sa sunod nga panahon, ako magaingon ang Ginoo magauban. Ug magapanalangin kanatong tanan, hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Jesucristo. Amen ug amen.